parte na jud ta brother in Acts 25 og sa pag-abot na ni Festo ang pagdakop na ni Pablo kang Cesar og sa pag-abot na ni Festo sa iyang lalawigan tulo ka adlaw tapos niini siya mitungas ngadto sa Jerusalem gikan sa Cesarea og ang mga saserdote nga punoan og ang kadagkuan sa mga Hudiyo nakigsulti kaniya batok kang Pablo og sila nangamuyo kaniya agig utang kabubuton nga unta iyang ipadala si Pablo sa Jerusalem kay gilaraw man og god nila ang pagbanhig aron pagpatay diha kaniya sa dalan kay gusto lagi patyo na si Apostol Paul sa dalan. Apan si Festo mitubag nga si Pablo gibantayan pag ay didto sa Cesarea og nga siya gayud naghuna-huna sa pag-adto didto sa dili madugay busa matud niya palugsunga didto ang inyong mga punuan uban kanako og kun may sala man og galing kanang tawhan na ipasumbong siya nila og sa nakapabilin na siya uban kanila sa wala molabaw sa 8 ka adlaw siya milugsong ngadto sa Cesarea og sa pagkasunod nga adlaw siya milingkod sa lingkuranan sa hukmanan og nagsugo siya nga patubangon si Pablo og sa pag-abot na niya gialirungan siya sa mga Hudiyo og milugsong gikan sa Jerusalem nga mipasaka batok kaniya sa daghang mga dagkong sumbong nga dili na nila arang makapanghimat og sa iyang pagpanalipod si Pablo miingon wala ako'y nahimong paglapas batok sa kasuguan o sa mga Hudiyo o batok sa templo o batok kang Cesar apan kay gitunguha man ni Festo ang pagpahimuot sa mga Hudiyo siya miingon kang Pablo buot ka bang motunga sa Jerusalem og sa atubangan ko adto ikaw didto hukmi bahin ni ining maong sumbong apan si Pablo mitubag kaniya ako niya nagbarog sa tubangan sa hukmanan ni Cesar diin kinahanglan anhi ako hukmi ngadto sa mga Hudiyo wala ako'y nahimong paglapas sumala sa imo ng nasayran pag-ayo og kun ugaling sad-an man ako og may nabuhat nga tuod niya ani ana angayan akong patyon dili ako mulikay sa kamatayon apan kun wala may mga hinungdan kining ilang mga sumbong batok kanako walay bisan kinsa nga makahimo sa pagtugyan kanako ngadto kanila kang Cesar nagadangop ako karon og si Festo tapos makigsulti sa iyang mga magtatambag mitubag midangop ikaw kang Cesar igaadto ikaw og sa paglabay na sa pipila ka adlaw si Agripa nga hari og si Bernice niabot sa Cesarea aron sa yukbo kang Festo og kay nagpabilin man sila dito sulod sa daghang mga adlaw sa tubangan sa hari ang asunto ni Pablo gibutyag ni Festo nga nag-ingon ani ay usa ka tawo dinhi nga gibiyaan binalanggo ni Felix og sa didto sa ako sa Jerusalem ang mga saserdote nga punuan og ang mga ansyano sa mga Hudiyo mihatag kanako kasayuran mahitungod kaniya og nangayo nga hukman siyag silot gibutang ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagtugyan kang bisan kinsa aron pagasilutan samtang ang sumbong wala pa ikapaatubang sa mga magsusumbong ug wala pa kahatagig higayon sa pagpanalipod sa iyang kagalingon labot sa sumbong nga gipasaka batok kaniya busa sa nagatigom na sila dinhi wala ako maglangan hinunua sa pagkasunod nga adlaw milingkod ako sa akong lingkuranan sa hukmanan og nagsugo sa pag-atubang sa ang tawo apan sa pagpanindog sa iyang mga magsusumbong wala sila ikasumbong batok kaniya nga pagkadaotan ingon sa akong gidahom diha hinoy ilang gipakiglalisan batok kaniya mahitungod sa ilang kaugalingong pagtuo-tuo og mahitungod sa usa ka Hesus na patay na apan gilaban ni Pablo nga kuno buhi dili sila mutuo nga si Jesus Christ buhi kay patay na baya to dayon ni ang pagwali ni Apostol Paul kay buhi si Jesus Christ di sila mutuo na og sanglit nalibog naman ako kung unsaon pa sa pag-usisa sa maong kutso
nangutana ako kung buot ba siya moadto sa Jerusalem og didto pahusay mahitungod niining mga butanga apan kay gipangayo man ni Pablo nga magpabilin siya nga binilanggo aron pahukom sa emperador. Nagsugo ako nga pabantayan siya hangtod sa ikapadala ko siya ngadto kang Cesar. Og sa Agripa maingon kang Festo buot kong pamatian kining tawhana ugma ugma matod niya pamation mo siya. Ug tuod sa pagkasunod nga adlaw si Agripa ug si Bernice miabot uban sa dakong pagpasundayag ug misulod sila sa hawan nga husayanan kinuyugan sa mga koronel ug sa mga kadagkuan sa syudad. Ug tuman sa sugo ni Festo gipatubang si Pablo ug si Festo miingon, Hari Agripa ug tanan kamo nga niyag dinhi uban kanamo, nakita ninyo kining tawhana bahin kang kinsa ang tibuok panon sa mga Hudiyo na naghangyo kanako dito sa Jerusalem ug dinhi usab na nagsinggit nga kinahanglan dili siya tugutan nga mabuhi pa. Apan akong nasuta nga wala siya nabuhat nga tako sa kamatayon ug sanglit siya gayud bindangop man sa emperador. Gihukman ko nga ipadala ko siya ngadto kaniya apan wala ko'y bisan unsa nga ikasulat sa akong agalon mahitungod ni kaniya. Busa gipaatubang ko siya kaninyo. Labi na gayud kanimo Hari Agripa aron nga tapos na to siya masukit-sukit adunan na ako'y ikasulat. Kay alang kanako daw dili makatarunganon ang pagpadalag binilanggo nga wala lamay pagpaila sa mga sumbong batok kaniya. Og si Agripa miingon kang Pablo gitugot kanimo karon ang pagsulti laban sa imong kaugalingon. Og si Pablo mituyhad sa iyang kamot og misulti sa iyang panalipod sa kaugalingon nga nag-ingon, giisip ko nga palaran ang akong kaugalingon Hari Agripa ngani ako sa imong atubangan magahimo sa akong panalipod karon batok sa tanang mga sumbong sa mga Hudiyo. Labi na gayud kay ikaw nakasinati man pag-ayo sa tanang mga batasan og mga gikalantugian sa mga Hudiyo. Busa magakapakiloy ako kanimo nga unta uban sa pailob magapatalingog ikaw kanako. Giyon sa ko sa pagkinabuhi sukad pa sa akong kabatanon, sukad pa sa sinugdan diha sa akong kaugalingon nasod og sa Jerusalem kini nahibaluan na sa tanang mga Hudiyo. Ilan ang nahibaluan sulod sa taas nga panahon. Kung ikahimuot palamang unta nila ang pagtug-an niini nga sumala sa labing istrikto nga pundok sa atong tinuohan. Istrikto ang ilang pundok ni sa mga Hudiyo. Ako nagkinabuhi nga usa ka Fariseyo. Fariseyo si Apostol Paul ug karon ani ako nagabarog dinhi nga ginahukman tungod sa akong paglaom sa saad nga gihimo sa Dios ngadto sa atong mga ginikanan nga ang paghidangat sa maong saad mo'y ginalauman sa atong napulog duha ka kabanayan samtang managsimba sila sa mainiton gayud sa magabii og sa maadlaw. Ang iyahang gipaglaban lang ang saad sa ilahang mga ginikanan ang napulog duha kanang 12 tribes of Israel nga nagsimba sila sa mainiton sa gabig maadlaw ug tungod niini paglauma o hari gisumbong ako sa mga Hudiyo nganong inyo mang ginadahom nga dili katuohan nga ang Dios magabanhaw sa mga patay. Ako baya usab nagtuo kanhi nga kinahanglan himuon ko ang daghang mga butang sa pagsupak sa ngalan ni Hesus nga Nazaretnon ug mao kini ang akong gibuhat didto sa Jerusalem dili lamang kay gipamilanggo kora ang daghang mga balaan ubos sa pagtugot sa mga saserdote nga punuan kundi usab sa diha nga gipapatay na sila ako mihatag sa akong pag-uyon batok kanila og
sa makadaghan gidagmalan ko sila diha sa tanang mga sinagoga aron sa pagpugos kanila sa pagpanampalas ug sa mabangis nga kapungot bato kanila. Gigukod ko sila hangtod sa mga syudad nga atuan na sa gawas sa nasod. Ug unsa iyahang giprobe nga unsa siya nga maglulutos sa una nga wala pa siya nakabigdra kay Jesus Christ. Tungod niini sa naglakaw ako padulong sa Damasco, iharang ginarate dadto sa judge, dadto sa hari, sa hukmanan ang iyaang kaagi. Mo iyang pagpamatuod sa iyang kagalingon, mo na iyang paglaban sa iyang kagalingon, iyang giprove sa iyang kagalingon nga wala siya sala. Tungod niini sa naglakaw ako padulong sa Damasco, dinala ang pagbuot og sugo gikan sa mga saserdote nga punuan sa kaudtohon. O hari, nakita ko diha sa dalan ang usa ka kahayag gikan sa langit nga masilaw pa kaysa adlaw. Sa kaudtohon, o hari, nakita ko diha sa dalan ang usa ka kahayag gikan sa langit nga masilaw pa kaysa adlaw nga nagsidlak libot kanako og kanila nga nagkuyog kanako. Og sa nangatumba kami tanan sa yuta, nadungog ko ang usa ka tingog nga misulti kanako sa pinulungan nga Hebrehanon nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Gisakitan ikaw sa imong pagpatid batok sa mga igtutudyok. Og nangutana ako, kinsa ka ba? Ginoo? Og ang Ginoo mitubag, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Apan bumangon ka og tumindog ka kay mitungha ako karon kanimo alang niining maong tuyo sa pagtudlo kanimo sa pag-alagad og pagpahimatuod sa mga butang nga niini nakita mo ako og sa mga butang nga niini magapakita ako kanimo nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tawo ug sa mga hintil. Kang kinsa paadtoon ko ikaw aron sa pagbuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit, managpamalik siguro ni gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa mga himong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Awa brad ha, nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kay Jesus Christ. Dili nahimong balaan tungod nagsimbag Sabado. Wala nahimong balaan tungod nagsimbag adlawng igpapahulay. Brad, ang pagkahimong balaan sa tao pinaagi ra gyud sa pagsalig kay Jesus Christ. Tungod niini, o Hari Agripa, nagsugod na sag narit si Pablo, wala ako magmasinupakon sa langit nung pananawon, hinunua, gipahibalo ko una sa tanan ngadto kanila sa Damasco unya sa Jerusalem ug sa tibuok kayutaan sa Judea ug usab ngadto sa mga hintil nga kinahanglan maghinulsol sila og managmalik ngadto sa Dios og maghimog mga buhat nga mahiangay sa ilang paghinulsol. Albert ha, kung maghinulsol ng isa ka tawo, dapat magbuhat og mga buhat nga mahiangay sa ilang paghinulsol. Di ka pwede nga maghinulsol na ka then magpakasala ka. Kay mo kung wala na ang kasuguan nga pulo kasugo, magpakasala na lang, dili maobrad. Ha? Kay kung maghinulsol ka, dili ka magpakasala. Kung naghinulsol na ka. Tungod ni ining maong hinungdan, gidakop akon sa mga Hudiyo sulod sa templo og ilang gihanahanaan sa pagpatay ug sanglit nakabaton man ako sa panabang nga gikan sa Dios hangtod niining adlaw karon. Busaan ni ako nagabarog dinhi nga nagapanghimatuod ngadto sa mga gagmay ug sa mga dagko nga walay pagsulti sa bisan unsa gawas lamang sa gipahayag sa mga propeta ug ni Moses nga kinahanglan kahitabo nga ang Kristo kinahanglan
magaantos ug nga tungod sa iyang pagkahiuna sa pagkabanhaw gikan sa mga patay, siya mao ang magamantala sa kahayag ngadto sa mga tao ug sa mga hintil. Og samtang si Pablo sa ingon niini naghimo siya sa iyang panilipod si Festo nga sa makasog nga tingog miingon kaniya, nagsalimuang ka Pablo. Nagsalimuang na nun si Pablo, di isla mo tuo. Ang imong daghang hingkatunan nakapabuang kanimo. Giingnan na nun siya buang. Si Festo, kuan siya kanang murag sundalo. Sundalo ba siya o judge? Apan si Pablo mitubag kaniya, wala ako magsalimuang. Labing halangdong Festo. Hinunuan mo gobernador mo gud siya. Hinunuan nagasulti ako sa tinuod og mabuot sa nga pagpahayag kay ang nga hari nasayod na nining mga butanga. Og kaniya nagasulti ako sa walay pagpanuko kay nagatuo ako nga walay bisan unsa niining mga butanga nga nalilong kaniya sanglit wala man kini buhata sa suok. Haring Agripa, nagatuo ba ikaw sa mga propeta? Nahibalo ako nga nagatuo ikaw. Og si Agripa maingon kang Pablo, nagahuna-huna kadiay nga dali mura akong mahimong Kristohanon. Tawa Brad, basta mutuo ka kan Jesus Christ ha. Tawgon kag Kristohanon, ingon si hari. Ingon ang hari nga naghuna-huna ka ba di ay nga dali mura akong mahimong Kristohanon. Og si Pablo mitubag kaniya, madali o madugay ang akong pangamuyo sa Dios mao nga dili lamang ikaw ra kun dili usab ang tanang nakadungog kanako karong adlaw. Mahimo untang ingon kanako walay labot hinuon niining mga talikala. Og unya mitindog ang hari og ang gobernador og si Bernice og ang mga nang lingkod uban kanila og nakapamahawa na sila sa hawan sila na nag-ingon ang usag usa kining tawhan na walay nabuhat nga angay sa kamatayon o sa pagbilanggo. Og si Agripa miingon kang Festo, kining tawhan na makagawas unta makagawas unta kung wala pa siya modangop kang Sesar. Og sa gikahukman na nga kinahanglan manggikan kami sakay sa sakyan padulong sa Italia si Pablo ug ang ubang pang mga binilanggo ilang gitugyan ngadto sa pagbantay sa usa ka kapitan nga ginganlag si Julio panon ni Agosto. Og sa nakasakay na kami sa usa ka sakayan nga taga Adramito nga gumigikan padulong sa mga dunggoanan sa kabaybayunan sa Asia. Bigikan kami kinuyugan ni Aristarco og sa Macedoniahanon nga taga Tesalonica. Og sa makasunod nga adlaw nahidunggo kami sa Sidon. Og si Julio nagmapanguron sa iyang pag-atiman kang Pablo og iyang gitugutan siya sa pag-adto sa iyang mga higala aron ilang tagdon. Ug sa nakagikan na kami didto milawig kami sa lipod sa Sipro kay sungsungon man ang hangin og sa nalabang na namo ang kadagatan nga atbang sa Cilicia ug Panfilia. Nahiabot kami sa Mira usa ka syudad sa Lycia og didto ang kapitan nakakitag sakayan nga taga Alejandria nga gumigikan padulong sa Italia og kami iyang gipasakay niini og sulod sa daghang mga adlaw mahinay ang among paglawig og nahiabot kami sa atbang sa Ginido uban sa kalisod og kay ang hangin wala man mutugot kanamo sa pagpadayon sa unahan. Milawig kami sulod sa Kreta at bang sa Salmon ug sa nagpapiliw kami niining uban sa kalisod. Nagpapiliw
nahiabot kami sa usa ka dapit nga ginganlag mga maayong dunggoanan nga duol gani niining mao ang syudad sa Lasea. Og kay miagi naman ang hataas nga panahon og makuyaw na ang panakayan tungod kay ang tigpuasa milabay naman. Gitambagan sila di Pablo nga nag-ingon, mga higala, akong nakita nga kining panawa lagmit musangko sa kadaot og dakong kapildihan dili lamang sa kasaga dili lamang sa karga og sa sakyan ra kundi usab sa atong mga kinabuhi. Apan ang kapitan mituo sa arayes ug sa tag-iya sa sakyan labi pa kay sa giingon ni Pablo. Ingon si Pablo nga basin makuanta ni kay nay bagyo, basin makuan, basin malunod. Og tungod kay ang dunggoanan dili man maayong punduhan sa panahon sa tingtugnaw, ang kadaghanan mitambag sa pagpalawigikan didto sa pagpamasin nga makaabot ra sila sa Finis, usa kan dunggoanan sa Kreta nga nagaatubang sa habagatan ug sa kanawayan ug sa pagpalabay sa tugnaw didto ug sa diha nga mihuros ang mahinay nga habagat sa pagdahom nga nakabot na nila ang ilang tuyo, giisa nila ang angkla ug migikan sila nga nagpapilyo sa Kreta dool sa baybayon. Apan wala magdugay, mihuros gikan niini ang usa ka makusog nga hangin og ginganlag dumagsa ug sa diha nga ang sakyan abtan na niini og dili na makasungsong sa hangin. Kami nagpadayon na lang niini og gipadpad kami og nagpaanod kami sa lipod sa usa kagamay pulo nga ginganlan og kauda uban sa kalisod among gipahigayon nga mahisakay ang bote og sa naisa na kini ang sakayan ilang gibaksan og mga kabli og unya sa kahadlok ang mga mahisangyad sila sa serti ilang giarya ang mga layag og nagpamadpad sila og sanglit gilamba-lamba man kami pag-ayo sa bagyo. Sa pagkasunod nga adlaw ilang gisugdan ang pagpanglabog sa mga karga didto sa dagat, gipanglabay na nila ilang mga karga. Og sa ikatulong adlaw pinagi sa ilang kaugalingong mga kamot ilang gipanglabog sa dagat ang mga kasangkapan sa sakayan. Og sanglit wala may adlaw nga ni mga bituon nga mipakita sulod sa daghang mga adlaw. Og dili gamay ra ang bagyo nga mukuso-kuso kanamo, nawala na ang tanang paglaom nga maluwas pa kami. Gabi kay kusog sa bagyo. Og kay dugay naman nga wala sila'y kaon. Si Pablo mitindog sa ilang taliwala. Wala sila'y kaon. Wala pa sila'y kaon. Og mingon mga higala, maayo gayud unta kadto nga nagpatuo kamo kanako. Wa mo gusto nagpatuo kay Pablo. Og wala na lang mo layag gikan sa Kreta og kalikayan unta kining kadaot nga og kapildihan. Apan tambagan ko kamo sa pagsalig kay wala kaninyo'y mapilding kinabuhi gawas sa sakayan. Kay naining gabihon na karon dihay mitindog tupad kanako nga usa ka manulunda sa Dios, ni kinsa iya ako og kang kinsa nagasimba ako. Og miingon kanako ayaw kahadlok Pablo, kinahanglan mga tubang ikaw kang Cesar og tan-awa ang tanan mong mga kasakay gihatag na sa Dios kanimo. Busa mga higala, sumalig kamo kay nagatuo ako sa Dios nga kini mahitabo gayud sibo sa gikasulti kanako. Hinoon mahisangyad kita sa usa ka pulo. Og sa pag-abot na sa ika-napulog upat ka gabii sa gipadpad kami tabok sa kadagatan sa Adria sa may mga tungang gabii na
ang mga sakayon naghuna-huna nga nagkadaol na sila sa mala og ilang gisunda ang giladmon og kini ilang nasuta nga kaluhaan kadupa ug san unahan diutay giusab nila kini pagsunda og ilang nasuta napulog 5 kadupa og sa kahadlok nga tingali unya mahisangyad kami sa katakutan ilang giarya ang upat ka mga angkla gikan sa ulin og nangandoy sila nga maadlaw na unta og kay ang mga sakayon may tinguha man sa pag-ikyas gikan sa sakayan ug ila naman ganing gitunton ang buti ngadto sa dagat sa pasangil nga ang mga angkla sa dulong ila kunom iarya sa layo-layo. Si Pablo miingon sa kapitan og sa mga sundalo kining mga tawhan na dili gani pabilin sa sakyan dili gayud kamo maluwas. Busa giputol sa mga sundalo ang mga pisi sa bote og gipasagdan kini nga ianod. Og sa hapit na mobanag-banag ang adlaw si Pablo miagda kanila tanan sa pagkaon nga nag-ingon, karon mao ang ikanapulog upat ka adlaw sa inyong pinaabot og sa pagpuasa ikanapulog upat 14 days sa pagpuasa sanglit wala man kamoy nakaon nga bisan unsa. Busa agdahon ko kamo sa pagkaon kanapulog upat ka 14 days sila nagpuasa. Kini makahatag kaninyo kabaskog kay walay bisan usa ka lugas buhok nga mga wagtang gikan sa ulo ni bisan kinsa kaninyo. Og sa nakapamulong na siya niini siya mikuhag tinapay og sa nakapasalamat siya sa Dios sa atubangan sa tanan kini iyang gipikas-pikas og misugod siya sa pagkaon og unya nadasig silang tanan og sila mikaon usab og kaming tanan duha ka gatos og kapituan og unom ka mga tawo diha sa sakayan daghan di keslaw duha ka gatos 200 kapin og sa nangabusog na sila ilang gipagaan ang sakayan pinagi sa paglabog sa mga trigo ngadto sa dagat ipanglabay na jud tanang gamit. Og sa pagkaadlaw na wala sila makaila niadtong yutaa apan nakita nilang usa ka luok nga may baybayon nga niini ilang gilaraw ang pagpasangyad sa sakayan kon mahimo man ugaling. Busa ilang giputol ang mga pisi sa mga angkla og kini ilang gibiyaan sa dagat. Og sa maong higayon ilang gilugakan ang mga pisi nga gibanting sa mga bansalan og sa nabukhad na nila sa hangin ang puok sila mipadulong sa baybayon apan sa paghibangga nila mabaw ang sakayan ilang gisangyad ang dulong niini miungot og wala na makalihok apan ang ulin naguba tungod sa kakusog sa mga balod og ang mga sundalo naghuna-huna sa pagpatay sa mga binilanggo sa kahadlong katingali unya aduna kanilay manglangoy og mga lagiw apan ang kapitan sa iyahang tinguha sa pagluwas kang Pablo midali kanila sa paghimo sa ilang gilaraw og iyang gisugo ang mga makamaong bulangoy sa paglukso paguna ngadto sa dagat og pagtakas sa mamala og ang mga mahibilin sa pagsunod nga magagabay mga tabla o sa mga guba gikan sa sakayan og nahitabo nga saingon niini ang tanan nakalingkawas ngadto sa mamala. Ang uban ng langoy, ang uban nagkuhan og tabla kay nabguba na may lang sakyanan. Og sa nakalingkawas na kami maupay among pagkahibalo nga ang pulo ginganlan og Malta. Og nga na nagpuyo didto nagpakita kanamog talagsaong pagkamanuluyon
kay sila na nagdaob og ilang giabi-abi kaming tanan tungod kay nagsugod naman pag-ulan og matugnaw ang panahon. Ug si Pablo namunit og usa ka bangan nga igsusugnod og sa iya kining gikatam-ok sa daob usa ka bitin nga malala miwayway tungod sa kainit og miukob sa iyang kamot lagi pa aksig halas. Og sa pagkakita nila sa bitin nga nagbitay gikan sa iyang kamot, ang mga nanagpuyo didto miingon sa usag-usa, sa walay duha-duha kining tawhana mamumuno. Ingnan lang nga mamamatay tao daw si Pablo. Og bisan tuod nakalingkawas siya gikan sa dagat, dili motugot ang hustisya nga mabuhi pa siya. Kay malala biya nga bitin, gipaak siya. Apan gisawilik niya ang bitin ngadto sa kalayo, og siya wala maunsa. Wala ra siya maunsa. Og ilang gipaabot nga muhubag ang iyang kamot o nga diha matumba siya nga patay. Apan nakapaabot na silag taas nga panahon og wala sila'y nakit-ang kadaot nga nahitabo kaniya. Nangausab sila sa ilang panghunahuna nga nanag-ingon nga siya usa ka Dios. Ganina gipaak siya bitin, ingnan nila nga kana siya mamamatay tao gina siya kay gipatay na siya sa Ginoo. Wala siya namatay sa bagyo, namatay siya sa paak sa halas. Karon kay wala man din namatay si Pablo, ang ilang hunahuna siya usa din si ka Dios. Og kasikbit ni adtong dapita mao ang kayutaan nga iya sa punuan sa maong pulo, og si Publio ang ngalan nga midawat kanamo og miamuma kanamo nga maabi-abihon gayud sulod sa tulo ka adlaw. Og nahitabo nga ang amahan ni Publio naghigda nga nagmasakit sa hilanat og nagkalibang og dugo murag almoranas. Og si Pablo miadto kaniya og nagampo og mitipon sa iyang kamot diha kaniya og iyang giayos siya. Tungod sa maong kahitabo, ang ubang mga tawo sa pulo nga may mga sakit na ngadto usab kaniya og sila naayo. Og kami ilang gidad-an og daghang mga gasa, og sa among paggikan kami ilang gipabalunan sa among mga kinahanglanon. Nang ayo si Pablo dadtog sakit. Tapos sa tulo ka bulan kami nanggikan sakay sa usa ka sakayan nga nagpalabay sa tingtugnaw ni adtong dapita, sakayan sa taga Alejandria nga may bansiwag nga dagway sa kaluhang lalaki. Og midunggo kami sa Syracuse diin nagpabilin kami sulod sa tulo ka adlaw. Og gikan didto mibordahi kami og nahiabot sa Regio og usa ka adlaw tapos niini mihuros ang habagat. Og sa pagkasunod nga adlaw nahiabot kami sa Puteoli. Og didto'y among gikakita nga mga kaigsunan og kami ilang gidapit sa pagpabilin uban kanila sulod sa 7 ka adlaw. Og unya miabot kami sa Roma. Og ang mga kaigsunan dadto sa ilang pagkadungog mahitungod kanamo nangadto hangtod sa Foro de Apio og sa Tres Tabernas aron sa pagsugat kanamo. Og sa iyang pagkakita kanila si Pablo nagpasalamat sa Dios og nadasig pag-ayo. Og sa pag-abot namo sa Roma, si Pablo gitugutan sa pagpuyo nga magkinaugalingon uban sa sundalo nga nagbantay kaniya. Og tapos sa tulo ka adlaw iyang gipatigom ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo didto. Og sa nagtigom na siya miingon kanila, mga igsuon, akong gitugyan ang binilanggo gikan sa Jerusalem ngadto sa mga kamot sa mga Romanhon, ngani wala ako'y nahimong bisan unsa nga batok sa katawhan o batok sa mga batasan sa atong mga ginikanan. Sa nausisa na ako nila, but unta nila nga buhian ako sanglit, wala may katarungan ang
Pagahukman ako sa kamatayon apan sa diha nga misubak niini ang mga Hudiyo, napugos ako sa pagdangop kang Cesar hinuon dili tungod kay aduna ako'y igsusumbong batok sa akong nasod, busa tungod niining maong hinungdan. Ipangayo ko ang pakikita kaninyo og pakigsulti kaninyo sanglit tungod man sa ginalauman sa Israel. Gigapos ako karon niining talikala. Og sila miingon kaniya, wala kami makadawat sa mga sulat gikan sa Judea may tungod kanimo. Og sa mga kaigsuonan nga nangabot dinhi, wala kanila'y nagtaho o nagsultig daotan may tungod kanimo. Hinoon buot kami maminaw kanimo kung unsa ang imong mga huna-huna kay may tungod nining maong pundok kami nasayod nga kini ginasupak bisan diin. Ilang pundok brad ha? Kinsa man ang pundok nilang Pablo? Si Jesus Christ ilang pundok brad, kay si Jesus Christ ilang ginasangyaw. Ginasupak bisan diin. Ginasupak bisan diin. Si Jesus Christ anang mga panahon na. Kay lutuson ang tanan nga motuo kang Jesus Christ. Lutuson ang tanang follower ni Jesus Christ. Og sa nakatudlo silag adlaw alang kaniya sa tinagdaghan, nangadto sila kaniya sa iyang gipuy-an. Og sukad sa buntag hantod sa kahaponon kanila nagasaysay siya nga nagimatuod sa gingharian sa Dios. Og naningkamot sa pagpatuo kanila may tungod kang Hesus. Pinasikad sa kasuguan ni Moses ug sa mga propeta. Nga moingon na pud kag tan-awan na nasay kasuguan ni Moses ug sa mga propeta. Kabalo ba ka brad? Di ba sa gikaingon ko na sa nabasa nako dadto nga si Moses nag-ingon nagsulat may tungod kay Jesus Christ. Kung basahon nimo katong part 1 ug part 2 nako nga video nga katong si Esteban, pag narrate ni Esteban sa ilahang history nga bisan si Moses ug si David nagsulat mahitungod kay Jesus Christ. Ug magbasa ka sa Old Testament kung sabto nimo na brad, ang mga prophet bisan si Isaias nagsulat silang tanan mahitungod kay Jesus Christ. Muna ang pagpamatuod ni Apostol Paul kay Jesus Christ pinasikad sa kasuguan ni Moses. Kay nganong kasuguan man ni Moses? Kay siya man gud ang halad. Si Jesus Christ man ang halad. Yang kasuguan ni Moses halad-halad ba na? Halad-halad na brad ha? Ang kasuguan ni Moses halad inihaw, halad binayaw, halad tinabyog, halad sa sala, mga inihaw. Kunya si Jesus Christ baya ang halad. Siya biyang ulahing ang pure lamb alang sa kapasaluan sala. Munang pinasikad sa kasuguan ni Moses. Kay siya man ang ulahing halad. Ug sa mga propeta. Ug day pipila nga mituo sa gisulti niya apan ang uban wala motuo. Ug sanglit wala man sila'y magkauyunay sila na mauli tapos si Pablo makapamulong og usa ka sulti nga nag-ingon. Maayo gayud ang pagkasulti sa Espiritu Santo sa iyang pag-ingon ngadto sa inyong mga ginikanan pinaagi kang Isaias nga propeta. Awa propeta brada, propeta si Isaias. Umadto kan niining mga tawhan na og sultihi sila manimati og manimati kamo apan dili gayud kamo makasabot. Banday brahan na mga tao nga bisan pagsigig pamati dili kasabot, magatutok kamo apan dili gayud kamo makakita. Bisan magtutok na gani brada di pa makakita kay nahabol ang mga kasing-kasing niining mga tawhana. Nahabol ang kasing-kasing brad. Habol. Nganong habol man ang kasing-kasing? Dili makabati, dili makasabot, dili makakita kay habol daw ang kasing-kasing. Ngano kahang nahabol ang kasing-kasing brad? Og ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagpakabati. Naunsa naman dalunggan nga malisod man pagpakabati, naingon nagbungol. Og ang ilang mga mata ginapiyong nila. Naunsa, di sila gusto kakita kay gusto man sila magpiyong. Sa kahadlok nga tingali unyag makakita sila pinaagi sa ilang mga mata. Awa di gid sila gusto makakita kay ilang mang ipiyong.
Kay kung ilang ibuka, makakita man sila. Di sila gusto makakita, kay ilang ipiyong. Da. Kuya, huwag kaning mga tawhan na ba? Og makabati sila pinaagi sa ilang madunggan. Og makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing. Og managpamalik sila kanako aron ayuhon ko sila. Tanawa ang mga tao. Gusto sa Ginoo nga unta mamati ang tawo. Gusto sa Ginoo makakita ang tawo sa iyaha. Gusto sa Ginoo nga ang kasing-kasing makasabot. Gusto sa Ginoo nga ang kasing-kasing unta makasabot pinaagi sa ilang og makasabot sila pinaagi silang kasing-kasing og managbalik sila kanako aron ayuhon ko sila. Gusto sa Ginoo nga mobalik ka sa iyaha. Gusto sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing ihatag nimo sa iyaha para makasabot ka. Gusto sa Ginoo nga ihatag nimo kay Jesus Christ ang imong kasing-kasing para makasabot ka, para ayuhon ka niya, para makakita ka, para dili ka murag buta. Na ayaw ipiyong imong mata, brad. Ayaw ipiyong para makakita jud ka. Ablihi imong kasing-kasing para makasabot ka. Busa hibaluin ninyo nga kining maong kaluwasan gikan sa Dios gikapadalan na ngadto sa mga hintil og sila magapatalingog niini og sa nakasulti na siya niining mga pulong nga ang mga Hudiyo na mauli nga may dakong paglalisay taliwala sa ilang kaugalingon. Naglalis na ang mga Hudiyo. Og si Pablo mipuyo didto sulod sa tibuok 2 ka tuig nga migasto alang sa iyang kaugalingon og nag-abi-abi sa tanang nangadto kaniya. Og sa dayag og sa walay pagsanta gikan kang bisan kinsa iyang giwali ang gingharian sa Dios og gipanudlo niya ang mga butang mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Kang Ginoong Hesukristo ra jud ang gingharian sa Dios, iyang pagpanudlo mahitungod ra gyud ang tanan kay Ginoong Hesukristo. So mo na siya. The end na day, brad. The end na ang Acts of the Apostles. Praise God kayo. Naabot na day si Pablo sa Roma. Kuan gyapon siya gipapuyo siya sa kaugalingong balay, pero nagyapon siya gwardiya. Pero murag freedom na siya na siya kagawasan. So end na ta day sa buhat. Sa sunod video, brad, na diri na sa Roma, kay naabot naman siya sa Roma. Nana siya sa Roma di ari Nana siya sa Roma, nagpuyo siya sa 2 ka tuig. 2 ka tuig siya sa Roma. So sunod nga libro sa Roma na siya, kay na naman siya sa Roma si Apostol Paul. So sa next libro, next video dire na ta magbasa sa Book of Romans. Sige, God bless, brother.